Hi bye og sa tanang mga naminaw karon. Ganahan lang ko mo share sa kong story that ended just this year. Account sa kong kaso na kong gigamit ani. I hope matagaan ni chance nga mabasa. Salamat kayo. I was 18 years old back then. First year college. Itago na lang sa name nga Audrey. Years ago, katong 18th birthday na ko, naginusara ko glaag sa yala. I usually do this basta birthday na ko. Akong parents puro OFW. Akong papa nasa Saudi, kauban akong stepmom. Then akong mama is nasa Sweden. Yes, gikan kog broken family. Gapuyo ra ko sa akong ante dari sa may Talamban. Magpadala ra akong parents ug kwarta nako. Actually, hayahay ra akong life when it comes to finances. Nitanaw kog movie nga Before We Go sa Yala. Love story ni og daghang hilak-hilak. During sa last part dapit sa movie, katong padung na nga magbuwag ang duha ka characters dadto sa may train station, nagbakho na ko ginilak. Akong tapad nga lalaki ni hatag og panyo. Mingon siya nga, "Miss oh." Nauwaw kay ko og mitubag, nga okay ra kuya. Then ikatawa gamay tungod sa kauwaw. Paghuman sa movie kay haggard kay ko. Namulbos ako og na-notice na ako nga akong tapad na 5 ka kauban. 3 ka lalaki ug 2 ka babae. Nagtabi-tabi sa sila og nagkatawanay. Padong nakog lakaw, kay pagtindog nako ni tindog sa akong tapad. Mingon siya nga, "Hey miss, kanang pwede makigila-ila nimo?" Dili ko kay bao mohandol og ani nga situation. Ni-smile ra ko og nagloading. Mingon siya nga, "Clyde ay ko." Itubag ko nga, "Audrey." Then nag-shake hands me. Iya kong ipalila siya mga kuyog, mga cousins sa tuniya. Mingon siya nga, "Wala kay kauban?" Pinugos akong smile nga mitubag og wala. Moto ang pagkahuman nato, iya akong gi-invite nga magdungan nilag dinner. Nangaon mi sa KFC. Moto ang sugod sa mong story ni Clyde. Nangayo siya na kog number. Nagka-text me og nanguyab siya nako. Dili may pareha og school. First year engineering student siya ato. Kada adlaw ko niya adtuon og huwaton sa school para magkuyog mi. Iya akong librehon. Uwaw kayo pero di siya ganahan na ako'y mabayad. Sweet og caring kayo siya. Actually, dato siya guys. Dayon pagka Pasko atong tuiga, ako siyang gisugot. Sa text ra to. Nilik og province kay Christmas man. Lipay kay siya ato nga nitawag nako. Ingon siya nga mao na daw to ang the best nga Christmas gift nga nadawat niya. Ako pod, gikilig pod kayo. Grabe gid siya kabuutan nga pagka-boyfriend guys. As in, kanaganing sensitive sa iyong feelings. Di na kailangan mangutana kay siya na mismo ang musulti nimo sa tanan nimong dapat may bawaan. Magsige siyang panawag o kung magpuyog mi, tanan niyang atensyon na anako. Then pagka first anniversary namo, nangad tumig Vikings. Iya akong gihatagan og bouquet of roses and a letter. Every birthdays, Christmas ug Valentine's maghatag siya nako letter. Thoughtful kay siya. Maayo pa yun mo English. Nagkadugay may nagkagrabe akong love niya. Yes, napod may misunderstanding sa sahay. Pero grabe siya eh. Mag-sorry bisag dili niya sala. Dili matulog basta dili pa mi okay. He taught me so many things. NBSB manggod ko guys. Lisod ko i-handle at first kaya wala ko alamag. Dali kong mag-paranoid. Dali kong ma-insecure ug mohilak. But he made me feel enough. He showed me love I wouldn't doubt. Sometimes I feel like I don't deserve him. Maong ako jud pod ibalik ta ng love and patience niya. His love motivated me to be better to deserve him. But I guess everything has an end. I just didn't realize that it would be too soon. I could still remember our plans for the future. Magpakasal, mo-travel, i-treat ang family. I could see a clear future with him. I was so sure of it.
3 years after mi nga nagkauyab, ni kalit siya text nga makigbuwag na ako. Wala to'y klase. Di ko katuwa siyang text. Gitawagon ako siya pero di siya mutubag. It was an out of nowhere breakup. Mura kog mabuang o gunahon sa problema. Wa ko'y maricall nga away na mo. We were all good. Wala ko sabot og nganong makigbuwag siya. Di siya mutubag sa kong tawag pero sa text ingon siya nagikapoy na siya. Nga kailangan na mag-break. Whole day ko naghilak ato. Mura kog mabuang o gunahon og unsay nabuhat nako nganong gikapoy siya. Nagkuwang kaya ako sa kong effort? Sa kong love? Naboringan kaya siya nako? Unsa man? Wala may nagkita pagbalik after that day. Niadto ko siyang school pero wa ako kita niya. Mi-chat ko siyang barkada pero wa daw sila kay bawo na unsa siya. Basta wa na daw siya ni eskwela. Nasamot ko confused og naunsa siya. Personal problem? Ni-chat ko siyang mga cousins pero dili sila mo reply nako. Something is really wrong. I can feel it. Dili man siya ingani. Masulti man siya basta naa siya'y problema. What happened this time? Every day of my life was a torture. Wali adlaw nga wa siya sa kong nahuna. Kada gabi magila ko. Magunahuna og unsay nabuhat na ako. O unsay kuwang. Di na siya makontak. Yang Facebook ay naka-deactivate na pod. Hangtod na kunuhuna ko nga pwede man day kumadto sila ha. I felt like an idiot nga wa dayon ko kunuhuna ani. Moto ni adto ko sila ha. Third time pa to na ako nga nakaadto sa ila ha. Iyang mama ako nakaistorya. Ni bless ko mingon nga mayong odto tita. Niyari ko kay ganahan lang ta ako makiistorya ni Clyde. Mitubag si tita, nga Dre, kamo pagyapon? Mitubag ko nga, dili na tita, ganahan na yun akong taro nga break up. Pamanggod ko'y idea o nganong nakigbuwag siya galit. Gipakasulod ko siyang mama sa balay, nagistorya mi sa sala. Mayon si tita nga, Dre, pasensya kayo. Di yun unta ko ganahan isulti ni. Hisitan kay iyahang mama, pero naghuwat ko nga isulti niya og unsan tinuod. Maumingon ko nga, please tita, ganahan na ko mag-istorya niya bisag kadali lang. I wonder if asa siya ani nga time cause it seems nga wala siya silang balay. Ito bagihang mama, nga just give him some time. I'll tell you if nausab iyahang una-una. I was disappointed with what she said. Na-feel na ko nga naunta siya'y dapat isulti. For months naghuwat ra ko sa text iyang mama. Gitry na kong kontak iyahang number pero dili na jud makontak. Wala ko'y nabuhat kundi ang mag-antos ug padayon sa akong kinabuhi. Wala ko ni balik sila ha. Dili man sad good kaayo mi close iyang mama. I spent my Christmas, our 3rd anniversary alone. Nakalimot ko ang nagigbuwag manday siya nako. After 2 months ana, mga 8 p.m., I received a call from your mom. Giingnan ko nga moadtog Chongwa Hospital. Nagdali-dali ko gadto. Naghilak ko bisag wa po kay bawon sa nitabo. Pagabot na ako sa mong assigned room na sa gawa si mong mama. Puwa kayo ang mata. Ang nawong klaro nga naghilak. Naghilaksad ko ni duol niya. Iya akong gihag. Mingon yung mama. Nga sorry Dre. Ugwa na mo gisulti ni mo. Nisamot og hilak imong mama. Niyatubang ko niya. Naghilak na sad kog maayo. Wala na ako siya gihuwat. Nisad ko si mong room og dito ti kanakitan. Naghigda, luspad, and lifeless. Gigakos ti kahog naghila kong maayo. There are no words to exactly describe the pain I felt that time. Excruciating, unbearable, sakit kayo. Sobra kasakit. I feel so hopeless. I feel so helpless.
Babe, na ako dari. Please, mata na. Mata na, babe. Na anak ko. Ayaw ko bihay, please. For a short while, I was mad at him for not telling me. But I was angry at the world, at this life, and at myself. How cruel is this life? I was told he has a cancer sa liver. Nibawa nila nga stage 4 na. Magsakit daw og maayo iyang likod, or di gani iyang kilid. Pero moingon siya muscle pain ra to. There was a time magilantan siya pero di siya magpa-check up. Anong ako niya giingnan? We could have fought the thing together. I could have held him in my arms. I could have done something. Yung iyang mama nga di daw siya mudawat og visitors. Iyaharang parents iyahang pasudlon sa room. Paguman sa lubong ni Clyde, naihatag iyang mama nako. Fold bond paper. Letter gikan ni Clyde. Ganahan na kay kong basahon to, pero murag di na ko kayang i-handle og unsay na sa letter. Motong akong gibasa mga 2 days pa after atong iyang lubong. His letter goes like this. Iyahang gisulat akong full name. Then ang iyahang ingon, I love you. Sorry babe, ugwa ti ka gisultian. Di ko ganahan nga makitaan ko nimo nga ingato. Og di na ako kaya nga makitaan ka nga magilak sa kong tubangan tungod na ako. Wala naman sa tayo mahimo. Di na ko maayo. Sorry if I'm the reason now nga nung nasakitan ka. Nagul ka, nagila ka. Sorry I couldn't do anything anymore. Sorry I failed to stay with you. Love kaayo tika Dre. Love kaayo tika. Mahalok pi ako mamatay pero karon I guess what's scarier is leaving everything behind. Leaving you babe. Sorry babe. Sorry. Please, ayaw nagila. Di jud bi ako ganahan nga maghila ka. Sayang da. Last year noon da na ako ni sa college nga human sa akong graduation, mga tutag camp sawi. Di ba babe ganahan kay ka makaadto dito? Ingon ko nimo nga dili man ta mga sawi babe. Pero ingon ka nga sige lang god. Sorry babe nga wala nako para kuyugan kag adto pohon. But please don't get stuck with me. I want you to move on and be happy. Pursue your dreams. Travel like how we plan to travel. Allow yourself to heal, but don't close your heart. Swerte kayo ang lalaki nga makadayon nimo babe. I may not be your last, but I'm lucky enough to be your first. I love you. I love you kayo. P.S. Ayaw naghilak. I love you. Mauna siya ang letter ni Clyde para nako guys. Ako na siyang gipalaminate yung letter. Dari na lang kukutob. Sorry kayo kay medyo pinadali rin nga story. Sakit judi ay gihapon. Dili lalim. Basa na kayong luha ang screen sa kong cellphone. Salamat kayo sa pagpaminaw. Ma-okay raligi ko. Hinahinay lang. I'm the luckiest to have loved and beloved by Clyde. Ladies and boys, mao kana ang confession ni Audrey.